Drug den na imong balay? Ha? Drug den kumbaga. Sipanan. Okay, suyupanan. Nya asa man pud ka mukuhag supply nga ipasuyop nila. Sa siling ano sir, mong So ikay tikuha pug supply. nang suguon ko sir, na masugo na ko mong kuan ko kay para malibre ra sad ko, mangyawat sad ko sad. Pila? Okay. Pila mo po'y bayad? Ha? Pila po'y bayad? Tag kuan ma suhulan ko ang G's sa 20. Nya sa imong balay, lahi pod. Tag G's. Tagjis. Nya pila Suyop sa ka. Oh, musuyop ka? panagsa. Panagsa nganuan. Ha? Kanang librehon ko nang nagpa kuan ako sugo. So Ma'am, ngano masuyop man ka, ma'am? Ha? Ano masuyop man ka? Ay, minagsa naman, bago pa ko nasugod na. pila ka tuig? Ha? Pila ka tuig? Magduha na. Katuig. Ay, Unsa man gyud Koy, bation? tapos, Unsa man gyud bation kung makagamit? ha? Unsa may bation? Nakuan. No ani mo na feel? Pil na kay kuan ko, di man kay kumo gamit. Ang imong Libre ra man ko, libre ra ko sugoon ko. So, suguan kag 200, imong haptag, 150 ra. Ha? At dili ako taga-ana niya, taga librehon ta ko atong nagsugo. Ang libre sa imo kay Suyop. Sabo. Shabu ay free na lang lugar. So, paslaydon lang ka, ma'am. Slide yun. Kaya pili mong bana? Ha? Ay pili mong bana? Oh. Okay, so kamong duha. Oh, pero katong last karon nga pag ato dito, gisugo ra jud ko ato then ang nagpasugo na ko ato, wa ko gadahom nga kanang kuan dito si sa akong amiga mo tuig pag-move nila ba. So, kayo mong balay, pasuyupanan, yun na. Pinagsa. Panagsa. Oh, kanang naimog pasugo lagi. Sa usa ka adlaw pila man ka buok amo suyop da? Ay, Bana-bana nimo. mga tulo upat. Daghan Tulo kag pa. parokyano, day, ma'am. Di gyud masero kada adlaw. Adi isa basiro sa sahay. So pamugas lugar niyo sa may Oh, trabaho nimo? pamugas. Pamugas? Oh, kaya ko tarong trabaho ko, naglabada raman ko. So sukad nga nagpagamit ka sa imong balay, wa na ka nang labada. Naglabada lang gyapon. Di man mo yung maka kuan ko sa kuan support kay kuan kay librehon naman ko sahay. Librehon naman ko. Pero karon ma'am, nan naman ka sa rest na bakal yun, na kay anak sa magawas, unsa man imong gibati karon? Sakit eh. Sakit. Wa ka nagmahay. Basol ka, ma'am. Nagmahay ko, nagbasol ko. Unsa man imong mensahe? Nakaibaw pa lang kung kuan di walang ko ni sugo. So eleksyon nimong nakatunan ani ma'am. Ha? Kung sa eleksyon nga imong Dili na nakatunan, ko musab. kausa na lang. Di na jud kung yun. Kay bago pa mo ko nagsugod ana gud. So, unsa mensahin mo sa mga anak na nasa gawas karon, Ito. ma'am? Naot lang ko mag-amping sila. Magkuano na sa ko ngay kuan ginikanan ko ako. Imong tambagan sila nga mogamit og drugs. Adili. Ha? Di gyud. Sa mga bag-upang nagsugod-sugod karon og suyop, ma'am, nga sama nimo mga babae, unsa man imong mensahe? Magundang na lang gid sila gid. Mga labada na lang. Mo gid lisod kayo. Sukad-sukad karon ba man kunay natin. Drakpan. Wa pa ka nadakpan sukat. Karon ra. Karon pa. Pila edad nimo? 40. 40. Kasi nga nimo, kompleto nga. Si Torres Lochi Torres, taga asa ka? mabalik.